Ito guys, ikaw nilang inahan guys. Naman siya gungit sa iyang anak. Nahuman naman siya gungit sa iyang anak. Mga siyan sa iyang kaon. Gingitan man niyang anak kaniha. Yan siya na sa iyang kaon guys. Ayaw! Diyara na! Si Rakrak naliwat siya ni Kuan ni God. Tanawa ngaong Rolion. Ikaw lang mama kay ang magkaon sa mga bata. Siyan sa dikaon. Mana man ay pagkaon niyang mga anak. Siyan sa dikaon kay. Ha? Unya na ko kaon. Unya na ko kaon kay busog kay ko.